Good morning, pag-usab mga kapuso, balik din sa GMA Regional TV Live. Issue sa transportasyon ang hisgutan nato karong buntaga, daghan pagpangutana ato mga kaigsunan. Labi na gyapon niining palisiya nga nagdili gyud nga makaangkas sa mga motorsiklo. Taliwa nini nagpadayon karon nga community quarantine. Karong buntaga makauban nato ang Regional Director sa Land Transportation Office, mohatag og pamahayag kabahin ini LTO Director Victor Cainde. Good morning, RD. Good morning, Nico. And good morning to all our viewers sa GMA Live. Daghan kayong salamat, RD, sa pag-uban kanamo karong buntaga. RD, namahayag na ang presidente ining issue gihapon sa pagdili gyud sa pagpaangkas sa motorsiklo apan kadaghanan gihapon sa atong mga kaigsuonan, RD. Daghan gihapon sila nga makaingon tang wa makasabot sa wisdom ni ining mao nga palisiya, RD. Unsay mong masulti kanila? Ang logic gud ani really is to limit mobility. Muna siya ay muraba o kanang concept on why backriding is not being allowed. Practically, makaingon mata nga ang pamilya nga nagkuyog sa usa ka balay o nagkuyog sa usa ka motor, they share the same risk. No? Conceptually, that is correct. But on the logical argument nga gipagawa sa atong gobyerno, ang gingon gud sa gobyerno, how are we then to determine who is exempted if we don't check them? And when that happens, ang mahitabo is that you have to check everybody regardless of kanang at-site nga validation nga giingon. Ang consequence mong good is that ang pagpatuman sa balaod ug imong ihatag ang exception kana ganing way exemption na gani ni supak. Unsa na lang kaha no o moingon o sige i-exempt ta ni ang ubang tao mangita sa rason nga mahimo silang parente. I think ang kinahanglan ng masabtan sa kadaghanan dili man ni siya permanente nga polisiya. Ang punto magud sa kadaghanan, RD, nga murag gilisod-lisod kining mga tao, kining nga sektor nga motora ang bali ma-afford, dili maka-afford mo palit og mga four-wheeled mga vehicles gyud. Kanigong crisis nga atong giagian sa COVID, wa man gud niingon nga na ay pastoral ani. Wa man siguro nakasugod ani at the very least crisis management, but not at the scale nga crisis management. Maghuwat ko na lang og unsay directive sa taas. So ang itong klarohon sa pagkakaroon gidili pa gyud, RD, ang pag-backride o pag-angkas. Pero kumusta na, RD? Doon Sa na ba mo pagkakaroon gidili pa gyud. sa issue sa mga opisina ninyo? Karon nga naka-GCQ na ta, kumusta? Balik na sa operasyon ang tanan ba nato nga mga regional offices, mga offices nato sa LTO? Oh, actually minus Siquijor and minus La Libertad dito sa Negros o ang Hagna dito sa Bohol or Garcia Hernandez more specifically nga ulahi naka-operate kaya nga mga servers dito nagka-problema, nagipada pa nato sa central office. All other offices ni abli na. Ang kalihayan lang karon kay kanigong mga opisina nato dili pareha kaniadto nga ug mahimo ipasud nato tanan. Karon very strict ang guidelines nga gipanaog sa DOTR ug mismo sa LTO Central Office. Kung diin ang giingon ug unsay seating capacity, 50% ra ang pwede makasulod physically. RD, katong mga na-expire ang registration, ilang mga lisensya panahon sa wala mag-operate ang LTO, katong nag-ECQ ta, sa mahitabo doon naman may leeway nga gihatag ani, di ba, RD? For them to Nindot process. kay na nga pangutana, Nick, no? Kanang ug imuhang rehistro ni expire, no? Sa third week sa Marso kung diin nagsarado ang LTO office niya, nabdan sa ECQ. Onya Abril hangtod Mayo. Pasabot niini kamong mga tag-iya ng mga sakyanana expired na dapat inyong rehistro. Just before ni abli ang LTO, nagpagawas manggod og administrative order si Assistant Secretary Galvante kung diin gi-extend niya og 60 days ang validity sa tanang rehistro nga ni-expire sulod sa ECQ period. Unya, ang kaning 60 days magsugod kag ihap kung kanusaan ni abli ang opisina kung diin na rehistro imong sakyanan. RD, laing pangutana sa mga atong mga netizens, plaka kuno, RD, katong mga pending pa nga mga plaka, kumusta?
I also would not encourage people to go to LTO offices if ang inyong katuyuan advance registration sa pagkakaroon kay ato kong gisiguro nga ang kaning duha ka buwan nga mga backlog mahuman ni sila. In fact, ang atong nasinati karon ni ang naghuot dili ang LTO lang hasta ang mga emission nga mga Testing centers kay kanigong emission center daghan ang nagunahuna ang LTO nag-control ana nila dili na under sa LTO, that is under the Department of Transportation directly. Kung advance registration imong tuyo, we would strongly discourage you to do it now, dili sa karong panahon na. Sa four-wheel man to adi, sa motorsiklo? Motorsiklo nindot sad na kay ubay gyud ang ni hangyo na to ana ug unsa gyud sitwasyon no. Daghan manggong na dalaan ng istorya nga doble plaka. Ang doble plaka is a misnomer. Kaya ang balaod niingon nga dili man necessary duha ang plaka, ang giingon sa balaod better visibility from the front and back. So sa Bisaya pa, ang importante ug unsa may timailhan anang motora nga makita sa atubangan ug sa luyo. Unya na conveniently sayon manggug ayo palaguton ang mga tao gianggaan og doble plaka. Pero ang nigawas sa implementing rules, usa ka plaka nga mas dako sa atong naandan nga motorcycle plate o usa ka decal nga ibutang sa atubangan kung makita og unsay numero atong motor. Ako lang pong ipahibaw sa ato ang mga viewers nga doon ay gitawag na color coding. Ang kanang color code ni ana mura na siya og timailhan, diin na siya nga region gi-register sa pagbag-oan ng motora. Ang tinugod aning mechanism nga gipagawa sa balaod is to make it easier for law enforcement to determine unsang eryaha ang usa ka sakyanan o usa ka motor unya aron mahibaw-an dayon kinsa man ni mura man siya di taga diri ato ni i-check daan. Ana na siya nga mga mechanisms. Final ni mga message sa katawhan adi walik ta atong issue sa motor kung doon na kay gusto ipaambit sa atong mga viewers karon. Akong balikan ng gianggaan gud sa mga tao kay a lot of our viewers also are motorcycle owners and riders. There is no doble plaka. Usara ang plaka o sa ang decal. Ikaduha, di mo angay mahadlok ana nga balaod. Ang importante ana nga balaod nga nindot gyud nato hinumduman kaning balaura, this is the first time nga gi-require ang mga dealers nga nakabaligya og motor sa usa ka buyer na within 5 days masubmit niya sa LTO for registration. Kay balaod naman ni. We are compelled by the law to finish the registration of motorcycles within a period of time. Importante na siya nga balita para sa mga owners sa mga motor. Mga kabag-uhan na mahitabo. Daghang kayong salamat sa kahigayunan nga gihatag nimo kanamo karong buntaga, LTO7 Regional Director Victor Kainde. Daghang salamat. The pleasure was mine. Thank you so much, RD.